Nahimong dautan ang mga tao nga gihimo sa Ginoo, iyang gipamatay. Ug mao na ang atong famous kaayo nga istorya nga Noah's Ark or ang lunop, katong dakong lunop sa tibuok kalibutan nga mipatay sa tanang binuhat sa Ginoo gawas lang ni Noe ug sa iyang pamilya. Ug unsa may rason? Tungod kay ang Ginoo wa na mahimuot sa binuhatan sa iyang katawhan. Lingiya imong tupad ing na nahimuot pang Ginoo nimo. Na kuno. Kanang wa mulingi, wa na na kahimut-i sa Ginoo. Daghan kay nato nga dili na ta makapahimuot sa Ginoo tungod kay ang ato ng kaugalingon ang atong gilipay. Kana bang ang atong paningkamutan, ang ato gyung kaugalingon mo'y malipay. Nalimot na ta nga ang Ginoo diay wa na malipay sa atong kalipay. Oh, daghan kay nato ana eh. Kana diay mga durugista. Syunan ka anang ilan nang ipakita sa social media nga sila nag unsa to? Suyop ba? Na social media, na issue na karon. Nya nganong ingon ana naman sila ka kumpiyansa nga mag kuan naman sila, magsuyop naman sila, i-video naman, pakita naman, tungod kay lipay kay sila ana nga wa na kaayoy ni dakop nila tingali karon. Di ba? Diyam sa tu'y panahon sa una nga purting tago ana nila. Di na kita hapit kakitag naay magsigang mata. Pero karon, wala. Lipay kay sila ana. Na sa daghan karon siging sugal. Hapit din ang mga tuog anang online nga sugal kay lipay man kay sila ana. Nya unsa man? Nakapalipay nas Ginoo wa? Ha? Kaning gibuhat ros ato mga politicians nga nangumpanya sila para sa eleksyon, nalipay ang Ginoo ani. Oh, di na lang ta mag-eleksyon. Di ba kanirong ato bang umaabot nga eleksyon, nalipay ang Ginoo ani? Basig ang mga politicians ra mo'y nangita sa ilang kalipay, niya ang mga tao sad ilang lipay-lipayon pinaagi anang tunol-tunol anang naang pagkaon og mga hinabang. Atong lipayon unta ang Ginoo sa tanan natong buhaton, lipayon atong Ginoo. Kining atong pagmisa karon, nakalipay ba nis Ginoo? Anong hinay man kay mong tingo? Kining sitwasyon nga wa pa mahurot ang atong slat og kahalin, lipay kang Ginoo ani? Ha? Ilhan man na niyo. Og hotdog ni natog palit ang slat karong adlaw, tanang 100 inyong hotdog palit, tanang 500 inyong hotdog palit, malipay kang Ginoo? Yung kapadersyano ragi malipay ana pader. Wa oy, apil ng Ginoo. Ug unsa may makalipay sa Ginoo mga igsoon? Sama ni Noe, ang iyang gibuhat nagsunod kung unsay isugo sa Ginoo, dili unsay gisugo sa iyang kaugalingon. Ang mga tao sa una, panahon ni Noe, sige kunog minyuay, siging kaon, inom, tukod og balay, pangitaan ng mga pananglitan. Kining atong balaod dinhi sa simbahan nga ang bata kundi na kayo relax, saba kayo, dadon ngadto gawas, makalipay nas Ginoo o dili? Nga kinahanglan gyud mo, lingkod gyud mo dinhi sa atubangan basta mosimba, dili magkatag-katag, dili magpalayo, malipay Ginoo na dili? Sa ato pa ang makalipay sa Ginoo kana bang mga tao nga nag-promote og community welfare, kaayuhan sa katilingban. Kung ang atong mga politicians karon Maghimo sila mga buhat nga makaayo sa katilingban, makaayo sa kinabag-ang katawhan nga Pilipino. Malipay gyung Ginoo ana. Pero maghimo gani sila mga buhat nga para lang sa pila ka pudyot nga katilingban, para lang sa ilang partido, para lang sa ilang kaniniang personal nga mga interests, laglagon gyud tas Ginoo. Para nako, ang ato rong lunop, kita mga Pilipinos, dili lunop sa tubig. Anaa sa noon kadto day mga baha nato, karon mo kusog na sa ning kuan baha, pero dili kay na makamatay, dili makadaot kaayo sa kinabuhi. Pero nasa no mga matay ginagmay. Ang pinakadakong lunop ron sa atong dinhi sa atong nasod, kini gyung utang na porti ng dakoa. Kanang utang og di na mabayaran, maka-stress gina niya. Ang timailhan nga na stress na ta, magkagubo ta, di na ta magkasinabtanay tungod anang dako kayong utang. Sa inyong paminaw, mabayran pa ni natong atong utang? Dili na. Wa na'y kapuslanan. Para nako, ang kaning eleksyon-eleksyon nya, magdugang lang hinuog kadako pagyus utang. Way kapuslanan kining antong siging himog budget budget. Basta ang budget dili maapil ang pagbayad sa utang, mudugang na hinuog pangutang. Ako ka dinhi, maapil bi ako sa stress sa pipila nato ka mga igsuon nga nag-abot ng utang badaan og bag-o. Nakita na sa ta dinhi utang. Pero mao lagi na ang problema, hangtod kanus-a kutob ang atong utang. Ang nakaapan ra ba kay wa ta mobati nga nangutang ta para sa katilingban. Ang utang nato, mas daghan ang gitawag og questionable tungod sa mga kwartang nangawa gikan sa panudlanan sa atong panggobyerno nga way kwintada hangtod karon. Purting dagko ang kwartaha, tag bilyon-bilyon ang mga questionable nga amount. Wa gani naghearing ana karon. Ang gihearing hinuog maayo kanang gamay kaayong, tawag ko na lang na natog sinsiyo, ikumparar ani mga billions nga nangawa nga way kwintada. Karon lang diya, tan-aw na ko social media, na gi-question hain kuno to gidapat ang kay gi-confirm na sa central bank, 25 tons of gold gibaligya ni kabat kuno to mga 129 billion pesos. Nakadungog magutag hain to gidapat, nganong namaligya ta ani? Nawa lang, nawa ana daghan kwarta. Tanawa lang diha social media, naay accounting diha, naay na nagpost diha, daghang kwarta, mukabat og sobra trilyon ang nangawa. Di ta kahibaw unsay tinuod nga explanation. Unya na part nis atong utang, di ka ta malunod ani nya, nagkagubot ang relasyon. Ari magsigig concentrate aning gagmay kaayong mga apan nga dili gani makaapekto sa atong kinabuhi nga katilingbanon. Ang dagko kay hinuong problema, mura man og dili ka kita ang atong mga present nga mga leaders karon. Makabungol naman ang mga komentaryo, ang mga testimonya nga gipadangat diha sa atong katilingban sa lain-laing mga tao, naa sa gobyerno o wa sa gobyerno, naa sa simbahan o wa sa simbahan. Daghan naman kayong gipanghatag nga mga dagko kayong mga sitwasyon nga problema, mura magwa makadungog, wa makabati, bugnaw man kay reaksyon. Pero niya hinoy gagmay kayo nga wa gyud mauyuni sa katilingban nga maoy gi-concentrate, mao man sigihan gyud concentrate. Nganong naingon ani man ta? Tungod kay dili nakatilingbanon ang atong mga paningkamot. Di nakatilingbanon, personal. Personal. Og anha maglagot ang Ginoo diha. Mao na diri sa atong kuan, atong ebanghelyo, niingon dayon si Kristo, "Pagbantay mo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo og ni Herodes." Pasumbingay kini nga wa kasabot ang mga kanini, ang mga apostoles siya, gipadungog-dungog ta ani kay wa ta kadaghan pan, kay usa ra man kabuok pan ilang gida nadala. Unsa may pasabot ani ni Hesus, igpapatubo sa pan sa mga Pariseo og ni Herodes? Ang mga Pariseo, ang ilang kaugalingon ray ilang gitan-aw. Sige silag panaway ni Hesus, sige silag panaot sa ilang mga igsuon nga nagsunod ni Hesus, kay ang ila ra yung gusto maoy ilang gustong sundon. Si Herodes, otro sad, giputlan gud niya sa liog si Juan Bautista tungod kay ang iya yung gusto maoy matuman, bisan pagdako kay siyag sa kay iyang gikabit ang asawa siyang igsuon, gibadlong siya ni Juan, wa gid siya mo patuo, gipriso hinuon niya si Juan og dugang paana naputlan gyud liog. Di ba popareha man ang nahitabo karon sa atong mga katilingban dinhi simbahan ug sa atong Pilipinhon nga katilingban? Kinsa tong musulti nga mao ni ang tinuod nga nahitabo, pahilumon sa bisan unsang paagi, either prisuhon, either patyon or taktakon sa ilang mga trabaho ug uban pa. Mao na hilom na lang ta kanus-a ka mulunop, no, aron mga matay tang tanan. Kinsa ninyo dinhi ang mo gusto maliwat ni Noe? Taas ang kamot. Noe ba, Noe? O di mo gusto? Kana bang maminaw gitas pulong sa Ginoo ba, sama nang giingos Ginoo, "Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos." Oh, kana katilingbanon gid na. Katilingbanon nga dili na naka magsigig tigom anang kwarta, to the point ang imo na lang yung utok unsaon nga makatigom kog kwarta, mangurakot na lang ka, magbalimbing na lang kas imong kinabuhi para lang gyud makakwarta. Ibaligya ng tanan, matod pa ni Hesus. So kinsa na mga politisyan karon nga anda mabaligya sa tanan nilang katigayonan aron ihatag ngadto sa mga kabos, mao nay atong butaran. Ana. Naa. Oh, kasagaran mo padako na hinos ilang balay, mo padaghan na ilang sakyanan, mo padaghan sa ilang kabtangan. Bahala nag ang ilang silingan nga namutar nila, nagkalisod, sakay lang taon anang habal-habal nga way rehistro. Ana, way nagpakabana ana. Ay, hapit na ta dit kaagis iskina. Perting daghana diyang mga motor nang inabuhi kay wa na intaw'y trabaho, nangataktak sa trabaho, wa na'y employment, mahal kaing bugas, mahal kay mga basic needs nato. Why nagpakabana? Sige lang yung hipos anang kwarta. Ngita tag politicians nga anda magpasakit. Nabit ako'y nadunggan nga vlogger niingon, sulayan kuno nato sila hangyo kining nanagan og senador, congressman. Pwede ba mga dato naman gyud mo, dili mo mudawat sa inyong salary? Unya kanang inyong tanang salary nga budget para ninyo, himuon tanang programa para itabang sa mga kabus na Pilipino. Bisag one year lang kuno gikan mo lingkod sila. Og mahimo na nga himuon na tong standard, do na pa kay mudagan og politika. Mupirma gid sila ba? Og ako'y mudaog ang akong salary for one year, akong ihatag nganhi sa panudlanan sa Pilipinas, di ko mudawat og sweldo ana naa ka. Kay mga dato naman na sila. Kasagaran ana nila pulos-pulos man gina mga kwartahan. Wa man na sila maglisod og ipalit og bugas. Ilan na lang ang ihatag ilang sweldo? One year lang. Naa kaha. Hoy, tubag. Kining akong stipend, di na ko ni dawaton kay ihatag ko ni ngadto sa ako mga kabus nga parishioner. Naa pa kay magpari? Naa pa kay gustong mahimong obispo? Naa. Ano man mo mura mamugdi ka to? Eh, suway. Sulay ba yun ana? Kay mao man ay gibuhat ni Kristo, mao man ay gibuhat sa mga santos, mao na gibuhat ni San Vicente Ferrer, nila ni San Roque, San Isidro Labrador, nila ni Mother Teresa of Calcutta. Mao na ilang gipangbuhat, dako kay silang natabang sa kalibutan. Pero ni atay mga politicians, kasagaran naghatag og kadaot sa atong nasod, kasagaran kay nga naman tigom, tigom, yung tigom. Improve, improve myself. Mao ni siya ang igpapatubog pan sa mga Pariseo og ni Herodes. Mao tong gireview ni Hesus. Ingon siya, nganong nabalaka man mo anang pan nga wa ninyo mada? Wa day gyud mo kasabot nga kuyog ta. Giunsa nako pagpadaghan ang 5 ka bukpan, pagpakaon sa 5,000 ka mga tao. Giunsa nako pagpadaghan ang 7 ka pan, gipakaon ang 7,000, 4,000 ka mga tao. Wa pa gyud mo kasabot ana nga ako'y sunda ninyo, ang akong mga pulong mo'y sunda, og wala na kayong hahanapin pa. Yan. Sige, lingiyay mong tupad. Ingna, murag mamalit na gitag slat ani. Kay mao na ginisugo sa Ginoo, unsa may kapuslanan nga imong tigumon ang imong 100, ang imong 500, ug di nimo ihatag nga ris Ginoo. Lunupan man day ta ani, lunupan sa problema, lunupan sa kagubot, lunupan sa inhustisya, lunupan sa mga drogas, lunupan sa mga bisyo ang atong katilingban, ug maunay mo patay nato. Pero maghinatagay na ta, di na ta magsigukod anang kwarta, mangawa sa nang drogas, mawa ng sugal, mawa ng korupsyon, mawa sa nang pinatyanay nato, siging away, siging impeachment, siging unsa pa na diha, contempt anang ilang hearing, puol na kay paminaw ng siging contempt, siging contempt, hasol. Nya gasigi tag sweldo nila, sige tag sweldo. Naroy nagkwintadas ilang sweldo, ambot tinuod ba na o ara sa kuha na nagpakabana. Kay bawo mo pilay sweldo sa senador? Sa usa kuno nila ka termino, pila na ilang termino, kanang pila na termino ana nila? 6 years. Maamot sakto ba to akong nakuha? Basta usa kuno ka termino mo average na og ilala ng salary ha, gikan sa panudlanan sa atong nasod, 500 million ang kada senador. Ang kada congressman, subaya lang niya na ninyo, ambot tagpila sa ka ang usa ka termino ana nila, 3 years ra man na. Subaya. And we are spending billions of pesos for them, kaning mga nanagan. Dako kay tagkwartang gihatag nila. Nya sa prinsipyo sa business, unsa may nibalik nganhi nato? Kana bang income expense nga principle ba? Ni spend kag this much, pila say nibalik nimo? Naabatay profit gikan nila? Gikan ani mga senador o mga congressmen, naa ba sila'y nahatag nga income sa atong nasod? Ni-increase hinuon ang utang? Nangaguba ang atong mga infrastructures, ang lunop, ang sugal, ang bisyo, ang drugas, mauna hinuon ni kuyanap. Sa ato pa, porting alkansiha, spending for nothing. Og magnegosyo ka nga inighatag nimo sa imong puhunan, way mo balik? Hunungan na lang ng imong negosyo. Wa na'y kapuslanan. Ambot na sila diya, Kap Richard. Mao man buutan kay nato sa buutan kapitan karon. Kana si Richard Pindo. Naa man na siya Chardel Marketing. Unsa man na? Ni ginansya na, Kap, o wa? Nag-ana magkadako, nag-ana magkadako, naa gitingali ginansya. No, sa iya ng personal kay mao na ang principle sa business. Muhunong ka ug wa nay ginansya. Nya sige tang eleksyon, siging eleksyon, nya magdugang las utang, magdugang lang korupsyon. Alkansi tingali ta ani eh. Kitang mga tao, isip mga Filipinos, nag-spend tag billions para ani mga tawhana just to destroy our relationships. Ang ending kana rang impeachment, impeachment nga wa sa gyud kauyunis mga tao. Basig alkansi ta. Kani mo'y nauyunas mga tao atong slot. Kini siya. Uyon kay mga tao ani. Mao na ang atong SBF dag napatay 51, nanatay 51,275 nga halin. Nga napay 8,725 nga available, 500 pesos per slot. Naa sad ni siya challenge nga 16 slot challenge, tag 8,460 na ang atong nadawat. Ang Santo Niño's Healing Gift katong gigamit nato pag Christmas og sa Sinulog, uyunan jud kay mga tao, pati pakpak mga tao ato. 42,024 na ang atong halin, napay 4,976 available, tag 100 pesos per slot. Ato ning hotdon karong simana, tag 100 ra gud ni. Nya na ni sa 25 slot challenge nga tag 2,500, 626 na sada ka-challenge ang atong nadawat. Katong itabang nato ni Father Arnel, katong haligi para ni Mama Mary, kani mo'y makalipay kay katilingban sa kolonya. 20 ni kahaligi atong i-donate dito. Atong halin 4,005 ka slots, naapay 7,995. Na ini text nako o ni message nako sa Messenger, "Father, ganahan kay ko anang imong challenge. Pero naa man kay usa ka slot nga way challenge, katong haligi." Mga isa kuno silang challenge aning haligi. Gusto mong challenge sa haligi? Ah, sige. 20 man ni kahaligi, so 20 sad slot challenge, bali 2,000 ang challenge. Ah, okay na. So good na ta karon na natay challenge. Ang SBF dag 16 slot challenge tag 8,000. Ang SNHG tiwasono naman sad ni 25 slot challenge, 2,500. Kaning haligi para ni Mama Mary, 20 slot challenge tag 2,000. Atong pakpakan ang tanang namalit ni ani. Salamat kay. Kining atong ginagmay apan kanunay nga mga pagpamalit og slots, nakalipay ni sa dili maihap ng mga tao, nakatukod paginig mga bati kay panimalay nga nailisan og arang-arang ng pagpuyo, nakapakaon nig daghang gigutom, nakapaospital nig daghang masakiton, nakabayad nig lungon sa daghan kay gipanglubong nga wa na ikabayad og lungon ug uban pa. Mao na nakalipay. Atong pangandoy ang ato unta mga politicians mo concentrate sa kalipay sa Ginoo ug sa nasod, dili sa ilang personal nga mga kinabuhi.